Doktrinang sosyal sa simbahan. Ang tanang importanteng puntos diha sa pagtulun-ang sosyal sa simbahan naglangkob sa relasyon tali sa simbahan o sa estado diha sa naglain-laing arena o realidad sa kalibutan. Ang punto de vista sa simbahan kanunay nga nagulagway sa mga misteryo sa istorya sa kaluwasan sa tao, ang istorya sa kamatayon ni Kristo sa krus, ang iyang pagabanhaw gikan sa mga minatay, ang iyang mahimayaong pagkayab ngadto sa langit, og ang pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostolis. Sukad sa paghimugso sa simbahan, gihatag kanya gikan sa anak sa Dios nga nabanhaw ang misyon sa pagpakaylap sa pagtuo ngadto sa tanang suok sa kalibutan. Busa pagtandog sa naglain-laing kahimtang sa tao sa tanang panahon o sa tanang dapit, pinagi sa mensahe sa Ebanghelyo ni Kristo. Gikan sa una hangtod sa ikatulo nga siglo, ang mga Kristiyanos minoridad lamang. Sila naglangkob lamang og mga gagmay nga Kristiyanong katilingban nga nagkatibulaag sa Palestina, Arabia og mga silinganang dapit. Ang unang mga magtutuo gikasilagan, gisalikway, gigukod, gilutos, gipamatay o gideklarar nga illegal nga grupo nga batok sa espisyo sa Roma. Usa kadako kaayo nga realidad ang estado o imperyo sa Roma, mintras ang mga Kristiyanos nga naglangkob sa nimugso nga simbahan Jutera. Busa gamay kaayo ang realidad. Apan adunay usa kadakong kausaban nga nitabo sa ikatulo ka siglo, mga tuig 313 AD. Ang Romanhon nga emperador nga si Constantino nakabig ngadto sa Kristohanong pagtuo. Pinasikad sa kamando or Edict of Milan. Gitugta na ang mga Kristiyanos nga libre nang magbansay sa Kristohanon nga relihiyon. Nahitabo nga ang istruktura sa estado o sa simbahan nagkalambigitay na. Ang Imperyong Romanhon karon nahimo ng Kristiyanong Imperyong Romanhon. Ang Kristyanidad mauna ang relihiyon sa tibok Imperyong Romanhon. Nahunong na ang pagpanglutos batok sa mga Kristiyanos, kini nagapadayon hangtod sa ika-14 nga siglo. Sa ika-14 ka siglo, nabungkag ang Imperyong Romanhon. Nitumaw ang naglain-laing kalihukan sa mga katawhan nga kanhi gidumala sa Romanhong kasundaluhan nga nagtukod ya iyang hutong. Nagkawatak-watak ang naglain-laing hutong sa katawhan. Ang responsibilidad sa pagpreserbar, pagprotektar o pagsubay sa nawagtang nga mga sibilisasyon, kultura, sistema o mga institusyong sosyal na punta o busa gipangabaga sa simbahan. Naningkamot ang simbahan sa pagtabang o paggiya sa nitumaw o midagsang nga mga naglain-laing republika. Apan midagsang pag-ayo ang mga prinsipyo, filosofiya, ideolohiya o tanang matang nga panghuna-huna nga magtukbil sa kinabuhing sosyal sa katawhan nga nisupak sa Ebanghelyo ni Kristo. Sa ika-18 nga siglo, gibatit na gid pag-ayo sa simbahan ang epekto sa nagkawala nga social order. Sugod ni ining kutlua sa kasaysayan, ang simbahan mihimo og mitudlo og hinungdanong kayo ang sosyal nga pagtulunan nga gisubay sa mga Santo Papa sa simbahan hangtod sa atong kapanahunan. Rerum Novarum o ang mga kahimtang sa mga mamumuo, kini sumala ni Papa Leo XIII. Isip background, angay nga lakbitan nga ang sobrang pagpahimulos batok sa mga kabus nga mamumuo sa Amerika o sa Europa sa ika-19 nga siglo, mao ang nakapatandog pag-ayo ni Papa Leo XIII. Alang sa paghatag o pagtagad ni ining maong kahimtang, yang gisulat ang encyclical Rerum Novarum sa tuig 1891. Isip mga unod ni ining maong pagtulunan, iyang gitutukan ang tulo ka matang sa revolusyon nga mao ang mosunod. Una,
ang Industrial Revolution. Kining mao nga revolusyon gigiyahan sa prinsipyo sa liberal nga kapitalismo. Panahon sa transition gikan sa social nga feudal o agricultural paingon sa social nga industrial nga kanhi wala nakapanag-iya og yuta. Karon mga trabahante gihapon walay labot sa pagpadagan o pagpanag-iya sa industriya. Dako ang nahimong epekto niini. Busa ang mga negatibong relasyon. Busa ang mga negatibong relasyon nga sosyal mao'y nakapagdugta sa ekonomiya, politika o uban pa mga institusyon sa sosyedad. Nining maong revolusyon nabahin ang mga tao, ang mga dato nga gamay ra nga hut-ong sa sosyedad nga mao ang tag-iya sa industriya ug ang mga kabus, ang mabagang panon sa katawhan nga walay kabtangan. Ang simbahan na epektuhan usab tungod kay siya giatake sa hilom pero sistematiko nga paagi. Ang mga pangulo sa gobyerno ug simbahan nawad-an sa gahom sa pagdumala sa katawhan. Ang mga lagdang moral o reliyoso gibaliwala o gikalimtan sa katawhan lakip kadtong ana sa publikong awtoridad. Mintras na mintaha ang mga adunahan, grabe usab ang pag-antos, kapungot ug kasina ang gibati sa mga walay kabtangan. Ikaduha, ang socialist o communist revolution. Ang hut-ong sa katawhan nga gigiyahan sa ideolohiya nga komunista, marxista, sosyalista, busa kolektibista nga panglantaw, mihimo og dagha mga saad ngadto sa mga kabus. Ilang ipalaom ang mga walay kabtangan nga sulbaron sa mga komunista ang ilang mga pag-antos pinagi sa pagwagtang sa pribadong pagpanag-iya o kabtangan. Ilang ipatuo ang mga kabus nga kon ibalhin na ang gahom sa pagkontrolar sa kabtangan o pagpanag-iya niini sa estado o sa gobyerno sa mabagang panon sa katawhan, masulbad na ang ilang mga kahimtang. Kini maong komunista nga ideolohiya miatake usab sa simbahan. Gihulga sa mga komunista nga wagtangon ang simbahan isip institution. Ikatulo, ang Christian Revolution. Gipaklaro sa Rerum Novarum ang kahinungdanon sa balaod nga natural. Katungod nga natural nga maoy magapatunhay sa kayuhan sa tanan. Ang simbahan na ning kamot alang sa kabag-uhan nga moral nga mapalig-on sa mga struktura sa estado o sa simbahan. Gipamatod ni Papa Leo XIII nga ang simbahan adunay awtoridad sa pagtudlo sa doktrinang sosyal. Gisaway sa Rerum Novarum ang kahiwian sa kapitalismo o usab gimantala ang kabakakon sa komunismo, sosyalismo. Gimantala ni Papa Leo XIII nga ang matuod nga solusyon mao ang pagpabalik ngadto sa eksaktong prinsipyo o sa pagprotektar sa eksaktong pundasyon sa sosyedad. Gibatbat sa Rerum Novarum nga adunay institusyon sa sosyedad nga dili pwedeng pasipad-an o gubon. Ang mga sa pagpasipala niini nagapasipala sa pundasyon sa tawhanong dignidad o katungod. Ang Quadragesimo Anno or Reconstruction of the Social Order kini sumala ni Papa Pius XI. Si Papa Pius XI human sa ika-40 katuig sukad nasulat ang Rerum Novarum, nagadugang pagsulat sa pagtulun-ang sosyal sa simbahan tungod sa iyang namatikdan nga kausaban sa makahimtang sa tao. Iyang gisulat ang Quadragesimo Anno sa tuig 1931. Din iyang gisaway pag-ayo ang pag-abuso batok sa tawhanong katungod nga gihimo sa duha ka sistema, kapitalismo o komunismo. Nabahin ang katawhan sa tibuok kalibutan pinasikad sa duha ka ekonomikanhong sistema nga nagkompetensyahay, komunista batok kapitalista. Matod pa ni Papa Pius XI, kining duha ka sistema nagahulagway lamang sa sayop nga pagsabot sa kinabuhi sa tao. Siya nagapahimangno nga ang baruganan sa simbahan dili pwede tuison. Dili pwede ikompromiso ang Kristohanong pagtuo
sa mga prinsipyo sa komunismo ni sa kapitalismo. Sa nagapahimatngon nga ang transformasyon sa sosyedad kinahanglan pasiunhan sa kabag-ohang personal, espiritual o moral sa matag tao. Siya nagkanayon usab nga ang ekonomikanhong kinabuhi tukion o hatagag pagtagad pinasikad sa mga prinsipyo sa Ebanghelyo, ang prinsipyo sa gugma o hustisya. Mater et Magistra or Christianity and Social Progress, kini sumala ni Papa Juan 23. Ang gintang sa kahimtang sa dato o kabus sa tibuok kalibutan mao'y nakaaghat ni Papa Juan the 23rd sa pagsulat dining maong encyclical niadtong tuig 1961 sa ika-60 ka anibersaryo sa Rerum Novarum. Isip unod niini yang gibatbat nga responsibilidad sa mga Kristiyanos ang pagpatunhay sa hustisya sa tibuok kalibutan o responsibilidad usab sa tanan ang paghimog correction sa economic imbalance sa tibuok kalibutan. Usa kadakong sayop nga ang mga modernong teknolohiya gigamit sa mga adunahan o gamhanan isip instrumento sa pagguba o pagpatay, mintras ang kahimtang sa mga kabus misamot diha sa kagutom o pag-antos. Kasagarang na biktima sa kabangis mao ang mga kabus. Matod pa ni Papa Juan 23rd, adunay usa ka hinungdanong panginahanglan sa pag-ugmad o usa ka kalibutanon nga katilingban or global community nga maumol sa kamaturan. Busa ang mga kalibutanong realidad kinahanglang mutuhop sa mga bili sa gingharian sa Dios. Pacem in Terris o Programa for World Peace, kini sumala ni Papa Juan 23. Gisulat ni Papa Juan 23 kining mao nga encyclical sa tuig 1963 human sa crisis sa Cuba ug human matukod ang paril sa Berlin ug pagbahin sa Alemanya sa duha ka partisyon. Yang gipunting ang iyang mensahe ngadto sa tanang tawo nga maayong kabubuton alang sa pagkabot sa kalinaw. Isip undod ning maong encyclical gibatbat sa Santo Papa nga ang kalinaw napundar diha sa kamaturan o nga ang kamaturan mao ang pundasyon sa tawhanong katungod. Gipaklaro sa Santo Papa nga ang autoridad sa gobyerno nagagikan sa Dios, apan kinigamiton lamang alang sa pagkabot sa kayuhan sa tanan. Ang prinsipyo sa kayuhan sa tanan gilangkuban og mga importanteng bili sama sa gugma, hustisya, kinabuhi, kamatuoran, kalinaw, kinabuhi, kagawasan, konsensya, pagtuo, relihiyon, og uban pa. Gipanghingusgan sa Santo Papa ang pagpamatuod sa kinungdanon sa kayuhan sa tibok tao. Busa ang matagbalaod sa tao kinahanglan mo subay sa kabubuton sa Dios. Ang tanan nga maguba sa kayuhan sa tanan supak sa kabubuton sa Dios. Gipamatuod sa Santo Papa nga ang pamilya, susyedad o gobyerno mao ang mga importanteng institusyon alang sa kalinaw. Gaudium et Spes or the Church in the Modern World, kini gisuwat ni Papa Juan 23. Kini sa kapanahona ni Papa Juan 23 o Papa Pablo VI. Ang Gaudium et Spes o Pastoral Constitution on the Church in the Modern World mao ang pinakaimportanteng dokumentong sosyal sa Konsilyo Vaticano II o sa tibok tradisyon sa simbahan. Kini gipagula sa tuig 1965. Ang Konsilyo Vaticano II naghimo og usa ka proseso sa pagdiskubre pag-usab sa simbahan diha sa tibok kahayag sa pagtuo nga nakigdialogo sa mga kahimtang sa kalibutan. Gipanghingusgan sa simbahan ang iyang misyon sa kalibutan og nagmatinud-anon siya sa paghupot pag-usab sa iyang tinuod nga kinaiya ubos sa kahayag sa Ebanghelyo ni Jesucristo. Isip mga unod nining maong dokumento gibatbat ang relasyon tali sa kalibutan o sa simbahan.
Busa ang simbahan naiusa sa pamilya sa tanang katawhan, ang mga Kristiyanos mga membro sa tawhanong pamilya. Ang mga kalipay, paglaom, kaguol ug kahadlok sa katawhan sa kalibutan gibati usab sa tibuok katawhan sa Dios. Busa kinahanglan usisaon sa simbahan ang mga timailhan o signs of the times diha sa kahayag sa ebanghelyo. Gipamatuod nining maong dokumento nga ang sala og ang pagkamasupilon sa tao mao gayud ang hinungdan sa pagkabahin-bahin sa katawhan sa tibuok kalibutan. Ang matag tawo og sosyedad nahitumpawak sa kahimtang sa panagbangi tali sa kahayag og kangitngit, maayo og daotan, kinabuhi og kamatayon. Gipamatuod sa Gaudium et Spes nga ang simbahan mao ang igpapatubo, ang asin ug ang kahayag sa katawhan. Yang misyon ang paghiusa, pag-ayo o paggiya sa tibuok pamilya sa katawhan. Ang simbahan mao ang makita ng ilhanan sa presensya ni Kristo sa kalibutan. Yang misyon ang pagprotektar sa pundasyon sa sosyedad o ang mga importanteng institusyon. Populorum Progressio or the Great Social Progress ni Papa Pablo VI. Kining mao nga encyclical gisulat ni Papa Pablo VI sa tuig 1967 sa natandog sa kahimtang sa kakabus sa mabagang panon sa katawhan sa tibuok kalibutan. Sa unang higayon, yang gituki ang mga isyu may tungod sa international development. Isip mga unod sa encyclical, giusisa sa Papa ang mga hinungdan sa kakabus o ang mga konflikto o panagbangi nga muresulta nini. Yang gipamatuod nga alang sa Kristohanong panlantaw, ang kalambuan mao ang bag-ong pangalan sa kalinaw. Yang gipaklaro nga ang ekonomikanhong inhustisya mao ang hinungdan sa panagbangi o busa panag-away o gubat sa katawhan. Gizaway pag-ayon ni Papa Pablo VI ang kadaot nga nahimo sa kapitalismo o yang gibatbat pag-usab ang universal nga tumong sa tanang butang. Busa ang tanang butang gamiton alang sa kabuluhanan o kaayuhan sa tanan. Matod pa ni Papa Pablo VI, ang tinuod nga kalambuan mo lamang kadto nagatahod sa tawhanong dignidad o sa lagda nga Diyos nun. O nga ang tinuod nga kalinaw magalangkob sa kompektong kalipay sa tao nga gikan sa Dios. Ang dagway sa problema mao kini: ang sobrang pag-asinso sa pipila lamang, overdevelopment, o ang kakulang o walay kalambuan sa mabagang panon sa katawhan, underdevelopment. Kini ang hinungdan sa dakong kagubot sa tibuok kalibutan. Gimantala pag-usab sa Santo Papa nga adunay tawag alang sa tanan sa duga nga kayusahan o pagtinabangay pinasikan sa mando sa Ebanghelyo. Octogesima Advenience or a Call to Action ni Papa Pablo VI. Kining mao nga apostolic letter gisulat ni Papa Pablo VI sa tuig 1971. Yang gitagaan ang pagtagad ang bag-ong hutong sa mga kabus. Isip uno dining mao nga sulat, yang gipaklaro nga ang nagapadayon nga panagbangi tali sa liberalismo or economic distortion o Marxismo, totalitarian violence, mao ang hinungdan sa nitumaw o bag-ong hutong sa mga kabus. Sa nagapahimatngon nga gikinahanglan nga ang mga simbahang lokal motubag sa naklalaing kahimtang sa katawhan. Yang gidasig ang tanang Kristohanong magtutuo sa paggamit sa mga Kristohanong prinsipyo lang sa pag-atubang sa naklalaing sitwasyon sa katawhan sa tibuok kalibutan. Gibatbat sa Papa ang subo nga mga kahimtang sa bag-ong hutong sa mga kabus nga mao ang mga kababayinan, mga batanon, mga tigulang nga sagad gikalimtan sa sosyedad. Solicitudo Re Socialis or the Social Concerns of the Church. Kini gisulat ni Papa Juan Pablo II. Si Papa Juan Pablo II misulat ining mao nga encyclical sa tuig 1987 atol sa ika-20 anibersaryo sa Populorum Progressio.
Dinhi iyang gibalikan pagpamalandong ang mga importanteng prinsipyo nga gikan pagayod sa Rerum Novarum. Isip mga unod ni ining encyclical, iyang gisgutan nga ang kakabus nagahulagway o kakulang sa kalambuan, o poverty equals underdevelopment, o nga ang problemang ikomunikanhon o sosyal mao ang gianto sa mabagang panon sa katawhan. Apan ang Papa nagkanayon nga ang tinuod nga kalambuan dili lamang ikomunikanhon, dili lamang sosyal, o dili lamang pagtigom og bahandi, kining tanan kulang. Nagkanayon ang Papa nga bisan pa kon makab-ot ang mga kayuhan, apan kung dili sundon ang mga lagdang moral pinasubay sa kamaturan, kini mo resulta sa kadaot. Ang sobrang kalambuan sa ubang nasod nagkahulugan lamang sa kaolipnan, kapakyasan, kaparutan sa mabagang panon sa katawhan. Ang tinuod nga kalambuan adunay interior dimension, busa dili taphaw nga tinguha. Ang tinuod nga kalambuan matud pa sa Papa mao ang kalambuan sa tibok tao nga gilangkuban sa spiritual, moral, physical, cultural, economic, social o political dimensions. Ang super development sa pipila lamang o ang underdevelopment nga gianto sa mabagang panon sa katawhan mao ang kahimtang sa pagpanamastama sa tawhanong dignidad. Matod pa sa Papa, ang hinungdan ni ining mao nga kahimtang mao ang sayop o hiwi nga motibo nga supak sa prinsipyo sa kayuhan sa tanan na hilambigit sa istruktura sa sala o istruktura nga makasasala. Busa gikinahanglan ang kabag-uhang moral alang sa tinuod nga kayusahan, communion and solidarity. Laborim Exercens or On Human Work ni Papa Juan Pablo II. Kining mao nga encyclical gisulat ni Papa Juan Pablo II sa tuig 1981 atol sa ika-90 ka anibersaryo sa Rerum Novarum. Iyang gipahiluna ang pamalandong may tungod sa dignidad sa trabaho, taliwala sa bag-ong teknolohiya nga naka-impluwensya sa bag-ong ekonomikanhon o politikanhon nga sitwasyon sa tibuok kalibutan. Gibatbat sa Papa ang kalainan sa sitwasyon sa naglabayng siglo o sa kasamtangang sitwasyon. Ang kanhi nga kahimtang mao ang pagpangabuso sa mga trabahante tungod kay sa kondisyon sa kasakit, kakabus, taliwala mismo sa dapit nga ilang gitrabahuan. Sa kasamtangan ang kahimtang mao ang kakulang sa trabaho o walay trabaho, o gani ang diskriminasyon aron ang uban dili makatrabaho, o kining tanan may resulta sa kakabus. Gipamatuod sa Papa nga ang trabaho usa ka rational o relational activity. Busa ang kawalay trabaho usa ka insulto batok sa dignidad sa tao. Taliwala sa mabangis nga pagkompetensyahanay mabagang panon sa katawhan ang mawad-an og trabaho o dili makatrabaho. Ang Papa nagkanayon nga ang pagtrabaho mao ang pagdumala, stewardship sa tanang kabuhatan. Mao kini ang dignidad nga gihatag sa Dios sa tao isip iyang kabulig pag-ugmad sa tibok kalibutan. Centesimus Annus or on the 100th anniversary of Rerum Novarum ni Papa Juan Pablo II. Kining mao nga encyclical gisulat ni Papa Juan Pablo II sa tuig 1991 atol sa ikagatus nga anibersaryo sa Rerum Novarum. Nining tuiga adunay daghang kausaban nga nahitabo sa sistema sa kalibutan. Giguba ang Berlin Wall og naiusa pag-usab ang Alemanya. Nabungkag ang kanhi nga USSR og mitumaw pag-usab ang naglanaing republika nga kanhi nasakop niini. Gipamatuod sa Papa nga nasip gayud ang Marxismo, kolektivismo, sosyalismo og komunismo. Og kini gipamatud-an sa natabo sa Alemanya og USSR. Wala gayud nasulbad ang problema nga ilang gisaad.
gituuhan o gitinguha ang sulbaron. Apan bisan pa nga napakyas ang sosyalismo o komunismo, kiniwala nagpasabot nga hingpit nga maayo ang kapitalismo or global free trade. Nagapahimatngon ang Papa nga ang simbahan wala og dili mosugyot og economic model. Yang misyon ang pagpahimatngon sa tibuok kalibutan may tungod sa kanunayang pag-amping sa kinabuhi sa tao o sa iyang dignidad. Ang Centesimus Annus nihibalik ngadto sa mga importanteng prinsipyong moral sa Rerum Novarum taliwala sa bag-ong kahimtang. Ang mga gipanagna ni Papa Leo XIII sa tuig 1891 konkreto gayud nga netabo. Dinhi atong makita ang pagkapropita o pagkakonsensya sa simbahan alang sa tibuok kalibutan. Mga kaigsunan, ang simbahan kanunay nga nagapakita og importanteng pagtagad alang sa public order, political order og political morality. Kinitud kay lakip sa iyang misyon ang pagpatunhay sa kaayuhan sa tanan, din maghari ang hustisya og kalinaw. Ang simbahan ug ang estado nagalagad sa samang katawhan og nagapalig-on sa samang syudad. Ang tibuok katuyuan sa simbahan napundar diha sa iyang pagkasiya, sa iyang misyon o bokasyon. Ang simbahan mao ang asin, kahayag, igpapatubo sa konsensya, propita, o busa ang makanunayang presensya ni Kristo sa kalibutan. Iyang gibarugan ang mga bili nga nagikan sa Ebanghelyo sa atong Ginoong Hesus Kristo.